Mga Dios, mapasalamaton kami sa makausap ka o God, sa matag-usa ka kinabuhi, nga ani adinhi, di nagapartik sa kasaulogan ni kay John Lord God, ning matahong mga kagamuntagon ang gina-welcome ang imong presensya Ginoo. Nga ikaw Lord magauna magaulihi Ginoo ining panimalay Ginoo, sugyuhi kanunay sa imong hamili nga dugo, ug imong Santo Espiritu libuan ka mga anghel Ginoo, magapalibot sa tibok pamilya ni Kuya John Ginoo Dios. Salamat Lord sa kalipay Ginoo, paghinigugmaay Ginoo, pagsinabtanay Ginoo sa ilang pamilya o God. Nini matang kabuntagon amo mga pagpasalamat Lord nga ikaw magahatag pa kaniya og taas nga kinabuhi Ginoo sa iyang pagkabana, sa iyang pagkaamahan, sa iyang pagkaapuhan o God. Lord, kanimo namo isalig ang tanan tungod kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Sa tanan namong mga kalapasan, pasayloa kami o Dios. O bisan pa Lord sa makausap pa, magaparty kami nining pagkaon, ikaw Lord maghahatag ka namong kaligon, kusog, kabaskog sa among mga kalawasan, ang matagusa ka mga talento Ginoo, among ginasalig diha kanimo. Kining tanan among gitugyan gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.